Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigadlan ug mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong gadapiton sa pagkamatib sa takmang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga magkapakapon sa tawo ngadto sa kaluwasan. Ug kini inyong alagad sa kangina ni Pangista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpahluna na kamo sa tagsan niyo ka mga lingkuranan. Uban sa tagsa ka mga reduced saron sa ingon niya na may magamit inhigaw na karon sa pagtuon sa mga maturan among nagapagbadangat diya kanidyo mga maturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kung may mga basahon man mga referensya kamong pagabasahon kanila sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa Power Radio mata gabi kita sa Domingo sugod kita sa alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O sa Radio Ultra mabati usab matag alas 10 buntag ito alas 11 ug sa DXQRPN mabati usab matag alas 12 sa udto mulungtad hangtod sa launas kapunon. Sabay ko Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 hangtod alas 9 sa gabi sa Linggo na. Dinhi sa Mindanao sa Visayas area adunay mga 23 na ka mga radio station din naa ang programa sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Gidumala sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. O nining higaw na karon kung ihatag kamo sa mga kauban pang mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamatuoran aron among ihatod diha kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon kaninyo makig-uban ni Evangelista Brother Hernaldo Pipi akong mga mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw. Unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Eugenio ug sa iyang kapikas Madam Gaga ug sa iyang pamilya. Mayong pagpaminaw usab sa tanan nga mga PBCM sa nagkadayang dapit nagmonitor karon usab diha sa PBCM compound sa barangay San Antonio tanan nga manakatsun-in karon naminaw ni atong istasyon Power Radio 97.9 ug taman sa mabot sa gikuskon ning maong Sibya kaninyo sa gyapon kami nangumusta sa tanan usab nga mga sponsors din kanunay nga nagmainiton sa paghatag sa ilang tagsa ka mga giangkon nga mga radyo din usab 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao nagtingog ang atong tulumanon ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kanunay nga nagpadayon sa mga pagsuporta. Salamat mga igsoon ug sa tanan usab nga mga nagsunod sa Facebook ug sa YouTube. Salamat usab. Ug sa tanan na lamang sa makausa daghang salamat sa inyong pagsuporta ug pagpaminaw aron sa paghisgot, pagpadayon sa tema doon na pay mga igsoon nga magpaila kauban sa buhat nga ebangelista. Kamusta kaninyo mga kagilaan o igsunan ginisab si Brother Rumi Rama Camus tambayayong sa karon pagtuon sa kamaturan aron makapadangat sa tawo ngadto sa para sa kaluwasan. O karon sa pagdayon magpaila pa ang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan o mga igsunan kining alagad sa kangina Evangelista Brother Distril Macarayo nga mulusa nga makiguban ng takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa paghisgot sa tema. Ang atong paghisgutan karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang kabahin may tungod sa ato nang isaad atong Domingo nga sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo dakog kalambigitan. Ang Espiritu Santo din ang misyon sa mga apostolis nagpahayag si apostol nga si Pablo sa marais nato nga diha sa nabasa nato atong miaging Domingo sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo sa sa unang Korinto 2:4-5 nga matod pa niya iyang pagwali iyang pagsulti dili umikan sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lamang kun dili nubanan sa gahom sa Dios. Then niadtong mga panahon na sa ilang misyon atong natun-an ato miaging Domingo nga sa pagpahayag nganong ato ning hisgutan tungod kay nakapaka-importante kay si Mitchell Bendilio kanunay ra gyud na nga magpabati sa iyahang atake sa PBCM. Sige lang, mabalik rata sunod mga kadomingguhan din atong hisgutan tanan sunod Domingo atangin ninyo mabati na mo tanan nga mga sayo ni Mitchell Bendilio siya ray mo unay sa iyang kaugalingon nga gisulti. Ang ato diha nga mao ni hisgutan sa pagpahayag diin sa panahon sa mga apostoles sa ilang pagmalibisan pa sa ilang gihimo sa una nga pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo naa ang Espiritu Santo naa ang kalambigitan dakog kalambigitan ang Espiritu Santo diin naa sa ilang panahon sa ilang pagwali bisan pas pagwali nila kanang gingon nila nga ang ilang pagwali dili pinaagis makabibihag nga kaigmat lamang kun dili inubanan sa gahom sa Dios nagpahayag na daan bisan pagani si Juan nga Bautista sa diha nga nagpasidaan ato miaging Domingo nga sa diha nga siya nagbautismo ginamit ang tubig
alang sa kapasayloan sa nagpasidaan siya nga dunay mosunod niya nga labi panggamahanan kay kaniya. Ug dito sa nakasulat sa Juan 1, bisagya lang sa 28-29, paingos 30. Makita nimo diha nga ang Espiritu Santo bautismo sa giingon nga mosunod pa ni Juan nga Bautista nga gamahanan pa kaniya nga bisan pagani sa paghawid sa sapin sa iyang tiil, dili siya takos sa paghubad. Mao na nga sa diha nga ang atong Ginoong Kristo gipadayag na ni Juan nga Bautista nga ang kasunod niya ang atong Ginoong Kristo, siya ang atong Ginoong Kristo may gisgutan niya sa Lucas 3:15-16 nga maoy mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ug sa diha nga kato trabaho man sa Dios, katrabaho man sa atong Ginoong Kristo kay siya may mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo, mao to gibasa namo ang buhat 1 bersikulo 8 nga naa diha nga nagsaad siya nga makadawat mo gahom sa diyang kapunsara na kamo sa Espiritu Santo. Gumikan na nag-ingon si Juan nga Bautista, iya ga bautismo kay Santong kalayo. Nabasa nato dito sa buhat 2:1 o 4 sa diha nga nabautismoan sila. Pagkunsad na sa Espiritu Santo, nagtinagsaay sa pagpatong sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Pag-abot sa adlaw Pentecostes, nagatigom sila sa kadapit ni kunsad ang Espiritu Santo, daw dila nga daw kalayo nga nagtinaay nagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Dito nagsumikan nga nakabuhat sila og mga milagro. Munang mabasa nato sa Biblia bisan pa Pablo puno sa Espiritu Santo, bisan pa ang mga bisan pa Pedro daghan diha mga kuan. Unya daghan dayon dito mutong naa mabasa sa Hebrehanon 2:4 nga ang Espiritu Santo ang Dios nagsaksi sa mga tao nakahimo magkatingalahan kahibulungan pinaagi sa gasa nga gihatag sa Espiritu Santo. So pag-abot ni ana naa diha nga sa diha nga gisaad sa atong Kristo magadawat sila gahom. Ang pagdawat nila sa diyang ikunsad na ang Espiritu Santo dito panahon sa adlaw Pentecostes sa mga apostolis daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong matag usa kanila. Dito nagsumikan. Daghan na ang mga milagro nga nakita sa ilang kamot bisan pa sa ilang pagwali. Muto nga sa pagwali lang dili kay istorya lang, sa pagpasabot nila nagnunot na ang gahom sa Dios. Bisan pag-ayo sa mga balatian kay ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinagis kamot sa apostolis mo nang mabasa diya sa buhat 5 bersikulo 12. Summarize na to. Pero gumikan kay kining among kaatbang nga si Mitchell Bendilio, usa magyud katawo nga samukan. Mao ni among gipadayag. Kay niingon magyud siya alaot tawag ang pagsimba sa tanang kasimbahan gawa sa iya. Mo man gibabati na mo na pero karon dili sa mo kami mo pabati sa tingog ni Bendilio. Amo sang i-focus aning among gisaad. Kay unsa gyoy lintunganay. Ngano gyud nga ang PBCM nagpadayon man luyo sa mga paglutos. Luyo sa mga pag-BIBI. Usa na ni Mitchell Bendilio. GBIBI ang pagtulon ng PBCM pero ngano ang PBCM? Nagpabilin ra gyud gihapon ani nga baruganan. Tungod kay dunay mga nakita o nalili sa mga sakop diri nga nagpabilin hangtod karon ang nagsuportar sa mga radio station nga duna ni sangkuanan. Inani ra musangko ra man ang tanan. Tanang paningkamot karon sa taos tibok kalibutan, usa ra itong sangkuan. Ma-prove na day nato kung ang ato diha nga napahimutangan o kining ato karong gituohan o kining ato ikuan musangko ba gyud mao ba gyud ni ang makadala gyud nato dito nga makabaton tag kasiguruhan. Kita tanan musangko ra. Ana ra kay duna magitay sangkuanan. Muto nga ingon ani nga plasada. Gumikan kay si Bendilio, piki-on giniya si Master. Iyan ang katungod kay di pa siya magtotoo. Para ka namo. Dili piki si Master para namo. Kay kun piki, wala pasabot, wala mi mo dawat. Kay wala mi mo dawat, wala mi PBCM. Nana ra nga sistema. Kay nagpabilin mi sa ato pa gidawat namo si Master ingon man kini pagtulon ang PBCM. Ingon nga tinuod. Ingon ana ra. Tinuod. Nga mo gamit tag ingon nga tinuod para ka namo tinuod. Pero saon man na may mga tao nga dili gid mo kan sama ni Bendilio nga grabe gid kayo manguhit, grabe gid kayo mga atake. Mga atake ra ba di kaigo siya ra po'y mawawan sa iyang atake. Na inani ra nga sistema. Atong ipadayag tungod kay ang uban ang mga prinsipyo pod sama sa giingon ni Mitchell Bendilio ga ulahira man na magwang pagani ang yang lulo naman dire pwede pabati sunod Domingo pero di na tungod kay taas ang oras. Unsa may gipahayag ni Mitchell Bendilio? Usa sa iyahang mga prinsipyo, niingon si Mitchell Bendilio, magulang pa akong lolo anak sa ilahang Espiritu Santo, Tomas Eugenio. Wala pa na matao, nana akong lolo. Yan ang gikwal kanus si Master mitungha. Nag-imong lang taon, ang Espiritu Santo may kunsad na pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Pag-abot anak dito pas mga apostolis ni kunsad na sa ato paggamito nimo. Kung kanus si Master na tao, o kanus apod mi nagpamatuod, ulahin na gyud imong lang taon ang panahon. Punang ipadayag na mo sa ere, nga diri sa kahagidan, ingon nga
kung kinilang nga sistema atong itry, mo bitan atong giingon. Ipabati nato sa nagsunod sa atong programa kay ang ilang mabati kanunay moram ni pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio. Yun ana ra nga sistema sa pagdepensa sa pagtulong PBCM. Ang uban wala makakuan unsa gyud ang status nato kung matuod ta sa dapit sa Espiritu Santo. Kanang naana nga nikunsad na ang Espiritu Santo pag abot sa adlaw sa Pentecostes. Og diha lang kutob pasagdahan na nga dili na hatag og pasabot sa mga ministro PBCM, nagpasabot. Wala na. Wala hira man as tumas yun itungha na tanawa adlaw Pentecostes to ani tungha dito. Nikunsad daw dila nga daw kalayo. Unsaon pa man? Ya, unsaon man nga naa na dawat naman na. Munang among ihatag og explain karon. Ug unsa po'y kabulahanan nga makuha sa tao? Ug ngano po ang PBCM? Nganong nagpadayon ang PBCM karon? Ug nganong dunay mga tao nga nagpabilin? Kay doon namin nangalili. Kay kanang naamatot ni Apostol Pablo, iyang pagwali dili gumikan sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lamang. Sa pagtulon ang PBCM dili kay ingon nagipasabot lang. Bisan pa sa mga misyonarya dili kay ikatubang lang, wala sila ikapakita dito. Do na og kung gusto, kamo bitaw nga nadaghan ang mga PBCM. Tungod kay dili kay sa istorya lang nadaghan ang PBCM. Kung dili do na ginakita diha nga sama sa buhat panahon ni nagisulti ng Apostol Pablo nga ang iyang pagwali dili gumikas magkabibihag nga kaigmat sa mga pulong lamang. Mao gyapon bisan pas misyonarya ug mga misyonaryo nagmisyon. Dili kay sa istorya lang. Doon na nakita, nga nga nidawat tong uban nga di pang misyonan. Mao na nga nasakop sa PBCM. Doon na nagpaluyong rason, ipadayag na muna sa unahan. Karon ato sang plastar. Brother Israel, sa diha nga nadawat ang Espiritu Santo, pagproyba, pagbalik, nga diha ta magpasukan. Kay mao po ni ang dubukanan po, nga ila pong gamiton ning sitasa, ingon nga ilang supakon, ang pag-abot po nga nagpamatud sa dapit sa Espiritu Santo, kay naanang guni. Biasa mabasa nga ang Espiritu Santo na, kay naamatong katong giingon kagani para pagsumpay ni atong miaging Domingo nga ang Espiritu Santo may kunsad sa panahon sa panahon sa mga apostoles, adlaw sa Pentecostes, nagpatong ni kunsad kanila daw dila nga daw kalayo nga sa atong na basa og atong masabot mauna ang gitawag og gahom sa Dios ang resulta sa diha nga mikunsan ng Espiritu Santo kanila diha sa katumanan sa buhat 1:8 be. Diya itong basahon diri Brad Macarayo sa pagmautuon niya na Brad Macarayo diri sa nakasulat sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos na ngadto 4 gingon. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagatigom sa usa ka dapit. Ug may kalit nga miabot nga dahunog nga gikan sa langit ingon sa huros nga makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay din didto sila naglingkod ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw kanila sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala si palitok kanila sa Espiritu. Nadawat sa mga apostoles ang Espiritu Santo Brad Macarayo panahon sa adlaw sa Pentecostes. Mo bitaw na sa diyang nadawat nila, may kunsan na. Daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Mao man ang giingon nga pag makadawat na sila ana. Mao man tong giingon sa buhat 1:8 apan kamo magadawat hinuog gahom sa diyang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Mao na. Unya ang resulta na naglitok sa nagkaranaing pinulungan. Daw be karon kay naaman gibasa na to ato miaging Domingo siguroon nimo paglitok las nagkalain-laing pinulungan ang pangutana kanang giingon nga ang pagwali pagsulti pagpasmot dili kay pinaagis kag bibihag kaigmat lang pulong lang kun dili inubanas pagpadayag sa gahom sa Dios wala na na mao na karon na atong susihon mo na sa panahon sa mga apostoles pag moingon sila dili kay sa pagwali lang namo sa pagpasabot binabara nami ikapruiba wala giingon ni apostol nga si Pablo gipasabot. Pag-abot anak karon ni Kristo kay naay gipasabot ni sa atong Ginoo Kristo. Nag-ingon siya makadawat mo gahom sa diyang kakunsara namo sa Santo. Pagkatuma na naghuwat pagani sila dili pa nagdisuba. Mao ra gyapon na gipadayag namo atong miaging Domingo. Usa ka importante ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kay dunay labangon, unsay labangon. Mao nang latason natong kalayo. Gipadayag namo atong miagi nga Domingo. Nagkahulugan og gubat ikatulong-tunglo. Musumanda po ni karon pag-abot sa tumoy sa atong wali. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia, Brad Jiggy, kung nadawat man ang Espiritu Santo, niadto pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, asa ba nadawatan? Umikunsan ang Espiritu Santo. Ato lang basahon sa mga taga-Roma, Kapitulo 2, versikulo 5, paingon sa 13. Sa buhat, Kapitulo 2, versikulo 5, paingon sa 13. Ug dito sa Jerusalem may nanagpuyo nga mga Hudyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit.
ug sa nabanha na ang kadaghana na nagpanugop og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostolis nga naglitok sa pinulungan sa mga matag usa nga nakadungog ug sila na hingangha og nahibulong nga na nag-ingon tan-awa ra dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga na nagpanulti ug naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kitang mga taga-Partia ug mga taga-Media ug mga taga-Ilam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea ug Kapadosia, Punto ug Asia, Phrygia ug Pamphylia sa Cyrene ug mga dumuloong gikan sa Roma, mga Hudyo ug mga Ginabig, mga taga-Krita, mga taga-Arabia, kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan nakadungog kanila nga suginlon mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios ug ang tanan na nahingangha og nangalibog nga na nag-ingon sa usa ug usa unsa may kahaybuot ipasabot niini apan dihay na nag-ingon agig bugal-bugal kana sila nangabasdak sa tamis nga bino sanglit karon ikasiya pa man lamang nga takna sa kabuntagon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan didto dayto nadawatan di ay pag-abot di sa adlaw sa Pentecostes didto nadawatan sa Jerusalem ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan didto dayto na dawatan sa Jerusalem. Unsang paagi Brad Rome nga ila matong nadawatan ang Espiritu Santo pag abot na sa adlaw sa Pentecostes ngano nga doon na may pagkunsad sa Espiritu Santo nga motong giingon ni Kristo pag madawat nila ang Espiritu Santo magadawat pud sila gahom. Ato lang basahon Brad Makarayo kining maulang gyapong basahon sa buhat. Isayang kapitulo 2 bersikulo 14. Ato ilaw sa bersikulo 18 nagingon. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa. Mi patugbaw sa iyang tingo ug kanila misulti siya nga nagingon. Mga Hudyo o tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem. Sabdan ninyo kini og patalinghogi ninyo ang akong mga pulong kay lahi sa inyong pagdahom. Kining mga tawhana dili mga hubog sanglit karon kasiyang paman lamang ang takna sa kabuntagon. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. O may tabo sa ulahi ang mga adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimog mga propesya ang inyong mga anak nga lalaki ug babae ug ang inyong mga batanon makakitag mga pananawon ug ang inyong mga tigulang mga damgo oo o niadtong mga adlaw ang akong mga ulipong lalaki ug ang akong mga ulipong babae pagabubuan ko sa akong espiritu ug sila magahimog mga propesya. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan si Pedro mitindog og mipatugbaw sa iyang tingog. Unya sa diha nga nanubag na siya ngadto sa mga Hudyo nga nagpuyo dito sa Jerusalem nga ipasabot unsay nahitabo ngano naglitok sila niadtong mga panahona tungod kay ilang gipasabot ba ang mga tao niadtong panahona sa kahibulungang buhat sa Ginoo. Unya naa din diha mabasa nahitabo kuno to kay ilang magiingon kana sila nangabasdak pinaagi sa tamis nga bino kanang naa diha sa bersikulo 13 kapitulo 2 kay mao ti pagsabot nga na sila tong resulta sa pagdawat nila sa Espiritu Santo. So ang nahitabo diha nga naa na diha mao na din ingon sa dili mga hubog ning tawhana. Anglit karon, matod pa niya, ikasiyang pa man ang takna sa kabuntagon. Ningon niya siya nahitabo ning tanan. Tungod kay gisulti na ni sa propeta nga si Joel. Oh, mao na to. Nga sa kaulahi mga adlaw ang Dios magbukbo sa iyang espiritu. Oh, bisag kana lang ang ato dia. Magbukbo ang Dios sa iyang espiritu. Ug mao na tong Espiritu Santo katumanan dito sa gisulti di ay ni propeta nga si Joel nga magbukbo gyud ang Dios sa espiritu nga ang ibukbo nga espiritu Espiritu Santo sa diha nga gumikan kay si Kristo ang gipasabot ni Juan nga Bautista siya ang magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo kalayo sa ato pa depende na ni Kristo unsa pa explicar niya nga ipagbukbo sa Espiritu Santo unsa nga paagi daw dila
ana nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matang usa kanila. Bisan pa ang panahon pa sa una, diin ang Dios nagpabati sa iyang tingog, diin nagmando sa didto ni Moises dito sa pinit. Naa dito mabasa sa Exodo 1 versikulo 3, kapitulo 3 versikulo 1-4 nga nagsulti ang Dios pinaagi sa kalayo dito sa pinit at sa pinit wala masunog. Ha? Busa ingon gyapon nga ana nga sistema nga sa diha nga nadawatan ng Espiritu Santo naa na dayon dito muto nakahimo na sa dagkong mga milagro. Ang panahon sa mga apostoles ingon ni ana nga sistema karon asa sa gisulti ni propeta nga si Joel Brad Hernan gisulti ba gyud na ni propeta nga si Joel tinod nga magbukbo ang Dios iyang espiritu sa kaulahian mga adlaw. Na Brad Macarayo, basahon ta ang Joel kapitulo 2 bersikulo 28 mao kini ang ato mga mabasa mga igsoon. Ug unya mahitabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Og ang inyong mga anak nga babay ug ang inyong mga anak nga lalaki managpanagna, ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo, ang inyong mga batanong lalaki makakita sa mga pananahon mao kana Brad Macarayo. Busa mao man ang naa sa buhat 2 bersikulo 14 hangtod bersikulo 18 gibasa ni Brad Rome kaganiha. Gawas ni propeta nga si Joel Brad Jezreel. Do na pabay nagsulti nga lain nga propeta nga do nagipagbukbo sa Dios sa espiritu nga ang Espiritu Santo espiritu nga ibukbo Espiritu Santo o katoy natuman pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Na Brad Macarayo, ang usa niya na Brad Macarayo mao si Isaias nga nagtagna nga madawat nila ning espiritu. Nay ang pruiba sa Isaias kapitulo 44 bersikulo 3 gingon kay ako magabubo og tubig kaniya nga giwaw og sa mga sapa ibabaw sa mamalang yuta. Ako magabubo sa akong espiritu ibabaw sa imong kaliwat ug ang akong panalangin sa imong kaanakan. Busa si propeta Isaias pa nagtagna nga sa kaulihang adlaw ibukbo ang espiritu nga sa pagkatuma na sa adlaw sa Pentecostes nadawat umikunsad ang espiritu nga gibukbo nga maong Espiritu Santo. Kisa pa naggigawan ni propeta nga si Joel, propeta nga si Isaias, kinsa pa nga propeta ang nagsulti o nagtagna nga doon nagipagbukbo sa kaulihang mga adlaw sa espiritu nga ang katubanan sa espiritu nga ibukbo Espiritu Santo o ang katubanan sa pagbukbo na pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Ato lang basahon sa Zacarias kapitulo 12 bersikulo 10. Ug igabukbo ko ibabaw sa balay ni David ug sa mga pumuluyo sa Jerusalem ang espiritu sa grasya ug sa mga pagpangamuyo ug sila motuto kanako nga tungod kaniya Jerusalem nga Jerusalem espiritu sa grasya ug sa mga pumuluyo ug sila motuto kanako nga ilang pagalagbasan ug sila magabalata tungod kaniya ingon sa usa nga magabalata tungod sa iyang anak nga lalaking bugtong ug magaanto sa kapait tungod kaniya ingon sa usa nga magaanto sa kapait tungod sa iyang panganay nga anak. Busa si propeta nga si Joel, propeta Isaias, propeta Zacarias. Si propeta Zacarias tulo na. Kinsa pa gyud Brad Rome? Gawas ni Joel nga propeta, gawas ni Isaias nga propeta, si Zacarias nga propeta. Kinsa pa nga nagtagna nga sa kaulahiang mga adlaw ibukbo sa Dios ang espiritu o ang espiritu nga ibukbo mao ang Espiritu Santo o ang pasidaan diadto sa mga apostoles atong Ginoong Kristo ang mabubuan sa panahon sa atong Ginoong Kristo tuwa dito sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo ang kapanahonan tuwa sa panahon sa adlaw sa Pentecostes panahon sa mga apostoles kinsa pa sa mga propeta nagtagna diana. Ato lang pagabasahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Ezekiel sa iyang kapitulo 26 sa iyang bersikulo 36 bersikulo 26 hangtod sa 27 nagingon. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing o ang usa ka bag-ong espiritu gabutan ko sa sulod ninyo. Kuwaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod o hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing unod o igabutan ko ang akong espiritu sa sulod ninyo o palakton ko kamo sa akong kabalauran o kamo magabantay sa akong mga tulumanon o magatuman kanila. Busa si propeta Joel, propeta Isaias, propeta Zacarias o si propeta Ezekiel. Sila nga mga propeta nagtagna nga dunay pagbukbo sa Dios sa espiritu sa kaulahiang mga adlaw. Ang katubanan, muna ditong giingon ni propeta nga si Joel ganiha
nga maghimog mga propesya, kitag mga pananahon inana na nga sistema dito sa Joel 2:28. Sa ato pa, mao tong naa di gi-explicar ni apostol nga si Pedro pagkatuma na didto sa buhat 2 bersikulo 14 hangtod bersikulo 18. Ingon ni ana nga sistema. Panagna dito daan, gisulti na to nga ibubo. O kinsa ang nagbubo ni adto, mao ang Dios. Ang gibubo nga Espiritu Santo. Pag-abot nga panahon nga pagbubo, mo na tong nadawat sa mga apostoles, ang Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Dito na nakahimo og mga milagro ang mga apostoles diha sa ilang mga kamot kay ang Dios naghimo magdagkong mga milagro pinaagi sa kamot sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Now, kung mo insist ang PBCM, ingon ana ra, mo ni ang magpasabot. Kung mo insist ang PBCM, mo driving pasabot sa pagtulon ang PBCM mo ingon man sa Espiritu Santo. Pag di pagkatutok, mahimong walay ulahi naman ang PBCM nagpangimato sa Espiritu Santo. Di kuno sana ang Espiritu Santo sa adlaw Pentecostes ya karon pa nitong ha 1939 natuko na pagtulon ang PBCM 1967 na rehistro sa Security Services Commission dito sa gobyerno sa Agencies Gobyerno Security Services Commission na rehistro tuig 1971 perting ulahi adlaw Pentecostes tuig 33 AD. Oh na kung atong lantaon mura gyud og walay mga ministro sa PBCM nga mohatag sa pagpasabot bunga sa pagtudlo pud sa magtutudlo kay ani ang dagan niini sa dapit sa Espiritu Santo bisan pas panahon sa apostoles ug ngano nga ni ang PBCM mao bitaw nga nakasabot ang PBCM nagpabilin bibi og hangtod ang uban ning kamot nga mahimong ministro ug nangahimo sila mga ministro ug kami karon ni ade nagwali ng depensa ari nga pagtulon ana ra nga sistema kay nakasabot ug ang mga wala nagwali nagpabilin nagsusuporta karon sa mga ministro makawali sa nagkalain-lain nga redistisyon sa tuyog tumo nga mao na ang misyon yun ana nga sistema aron ikapasabot ingon ana ang plastada karon atong susihon kun atong lantaw murag dili gyud mulusot murag dili gyud murag wa giluna ang PBCM naagid sa balaang kasulatan ingon ani nga naagi panahon nga pagpangalagan ingon ani ra nga sistema kadtong Espiritu Santo nga nadawatan sa mga apostoles sa adlaw abot sa adlaw Pentecostes gibuo man to sa Dios. Ang pagtuo nito ang nagsaad adto walay lain. Mao ang amahan. Unsay prueba brother Hernan nga ang nagsaad ni atong Espiritu Santo nga ibuo nga gisulti sa mga propeta si Joel, si Isaiah, Zacarias ug si Ezekiel ang nagpahayag mao gyud ang amahan. Na Brad Bacarayo ang priba sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 48 hangtod sa 49 ang atong pagbasahon. Kamo mao ang mga saksi nining mga butanga. Og tanawa igapadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan. Apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuluban na kamuhom gikan sa kahitasan. O tuwa na. Muna ang gikarne. Dakong kalambigitan gyapon. Ang pagdawat sa mga apostoles ganito nakahimo na silang milagro magadawat og gahom. Ipapaabot Kristo. Sa ato pa nagpaabot ato gisulti pa na daan. Kamo na. Wala ka dito ingon ila wala ka natuman ang saad sa amahan mo pabilin ka sila hatod sa uban sila gahom. Nagisaad sa amahan kanila sila himo og saksi. Ang resulta diha nga katong saad sa amahan nga magadawat sila gahom. Gipabilin gani sila sa syudad. Dito sa gibasa ni Brother Hernan Lucas kapitulo 24 bersikulo 48-49 mo nang giingon niya magdawat mo gahom sa diya kusara na kamo sa Espiritu Santo buhat 1:8 di mao na ang saad amahan dabi kay amahan din Isaiah 64 bersikulo 8 mao na ang atong Ginoong hiba Isaiah 42:8 giangkon man niya mo nang giingon ni Pablo sa Hebrehanon sa marais na kang uban Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 1 sa sinugdan ang Dios misulti sa adtong mga ginikanan ni adtong unang kapanahunan pinaagis mga propeta o ana ra ug diya sa Amos 3:7 ang Dios dili siya maghimo bisan unsa bisan ang iyang tinago gawas kun ang iyang tinago ipahibalo niya daan sa iyang mga propeta busa ang mga propeta mas kayon anak sila mosulti dayon ingon ni anak nga munay gisulti sa Dios munay plano sa Dios nga ibuo sa kaulahian mga adlaw ang Espiritu Santo ang nagsaad ang amahan ang gisulti ang mga propeta nagsulti ang mga propeta nga mauna do na gimahitabong buo mo nang ipaluap ni Kristo kay siya man ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo siyang gingon mo na ni magadawat mo gahom.
Ang resulta, o to, ni Espiritu Santo, pag-abot sa Adlas Pentecostes, daw nila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Way wala na ara, ato nang iplastar. Kung siya nagsaad, nga po Santo na dawatan sa Adlas Pentecostes, ang atong Ginoong Jehova mao ang amahan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Katong Espiritu Santo, nga nadawatan nila pag-abot sa Adlas Pentecostes, katoy, dili na gisulti na to sa Dios o dili na to mabakwe pa. Katong yun, matumang na gyud to. Unsay pruiba ni anak kung atong basahon ang Biblia, Brad Israel? Niya atong basahon diri Brad Macarayo sa nakasulat sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 11 giingon sa ingon nini mauman ang atong pulong nga nagagula gikan sa akong baba kini dili magabalik kanako nga walay kapuslanan kun dili kini magatuman sa akong gikahimutan og kini magapauswag sa butang nga tungod niya na kini ako gigapadala. Oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, unsa di ay ang kinsa ang nagsaad niadto? Oh, mao ang amahan. Kadto day gisulti niya dili na kadto ingon nga mobalik pa sa kaugalingon kun dili kadto magat matuman gito sumala sa iyang gikahimutan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Buti pasabot. Ang gikasulti na nga ibukbo sa Dios. Gibukbo sa ang Espiritu Santo sa kalay mga adlaw. Ang nagsaad mao ang amahan. Ang nagpahibalo nga kana ipapaabot ng saara sa amahan ang atong Ginoong Kristo kay iya mang trabaho ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Sa atong nabasa nakasulat sa Biblia, buluhaton man na sa Dios. So atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan dinhi na. Unsa dayon ang gipahayag katubang Espiritu Santo nga ibukbo sa kaulay mga adlaw nga gisaad sa atong Ginoong Jehova sa amahan. Sa atong nabasa ang katumanan nga nabubuan panahon sa Adlas Pentecostes mao mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ang gisulti usa sa mga propeta Bransigi sa Espiritu Santo nga igabubo natong kaulahi ang mga adlaw. Ato lang basahon sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 23. Tungod sa akong kaugalingon ako nanumpa, ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mubalik. Aron kanako ang tanang mga tuhod, mga piko, ang tanang mga dila managpanumpa. Busa sa nabasa sa nakasulat sa Biblia ni Brad Jiggy. Doon na diha sa King James Version. Kadtong gisulti niya nga nigawa sa iyang baba dili na to mobalik. Ug dili kinahanglan pa nga ang tuhod ng piko. Dili na di buti pasabot ba? Dili na di ay pikon ang tuhod aron lang yun nga mupiko kas tuhod. Doon na pay tuhod nga pikon para nga katong Espiritu Santo madayon magbukbo. Dili na kinahanglan tong mupipikon pang tuhod nga doon na pay mupiko sa tuhod. Katong pagsulti sa Dios nga mubukbo, ito man gito niya pag abot sa panahon ang gitumbok nga panahon pagkatuman na Adlas Pentecostes atong tuig 33 AD sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon dinhi nata Brad Jisrael kining pagpiko sa tuhod. Unsa ba ni ang pagpiko sa tuhod sa ubang translasyon? Diha lang gyapon nga sitas mabasa sa gibasa ni Brad Jiggy Isaias 45 bersikulo 23. Pero nga ito baga ng Biblia kung Macarayo kini New World Translation nga iya sa Jehovah's Witnesses sa maura gyapong sitas. Atong gikuan og unsa ang pagpiko sa tuhod. Oo, unsay kagawastan ani Brad Macarayo. Pinaagi sa akong kaugalingon, ako nanumpa gikan sa akong baba sa pagkamatarong ang pulong bigula aron kini dili mo balik. Aron kanako ang tanang tuhod muluhod. Sa King James Version mapiko. Oh, bisag diha lang ta. Ang kanang pagpiko, mauna siya ang pagluhod. Busa dili na dito kinahanglan nga magluhod ka. Ang pagluhod mao man ang tiko ni imong tuhod. Ang pagpiko mo pagluhod. Ang pagluhod mao nang mag-ampong tangad to sa Dios. Buti pa sabot dili ato kinahanglan pag-ampuon pa to kay mga muyo tas amahan aron nga ibubo tong Espiritu Santo sa kaulahi ang mga adlaw. Matuman gyud to. Muto pag-abot ni Kristo igo na lang siya nagpasidaan paabutan ninyo. Pabilin kamo sa syudad. Pabutang sa samahan hangtod kasuluban na kamo gahom. Ang ipasabot mo suluban sila gahom, madawat nila Espiritu Santo. Diya sa buhat uno-utso, pagkatuman na Allah Pentecostes. Wala ra. Ug diha nakutob karon dili na mo hatagag pasabot. Walay PBCM dili na ingon nga mapasabot na ngano nga dunay PBCM. Dili na masabtan ngano. Makabutang mabangilan man kada kay ngano Adlas Pentecostes o Adlas Pentecostes na naman na. Oh, karon atong susiyon sa balaang kasulatan sa bagong tugon, Brad Rome. Naabayo bisan pa ang mga apostoles, usanas Pablo nga ang pagpiko sa tuhod, mao na ang pagluhod. Brad Rome, ang pagampo. Doon na gyud Brad Macarayo atong pagbasahon dinhi karon sa Roma sa iyang kapitulo 14 bersikulo 11 nag-ingon. Kay nahisulat kini nga nagaingon. Maingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoo.
ang tanang tuhod magaluhod sa atubangan ko. Magayig sa Dios. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, katuding pagpiko sa tuhod mao gitong pagluhod. O na. Dito sa atubangan sa Dios ug diha sa Dios, pag ikaw sa hamubo nga mga minuto, hamubo nga panahon o oras, makighinabi ka pinaagi gyud sa pagampo. Ingon ana nga sistema ug ang plastada mao ang pagluhod. Madaang tugon ka man ug mabag-ong tugon. Kung maghisgot ta sa Espiritu Santo nga nadawatan nila sa adlas Pentecostes, dili na to kinahanglan pangamuyoon pa. Wala na magampo adto kato. Ibukbo gito. Pag abot sa adlas Pentecostes, kung kinsay katumanan sa pagkadawat sa gisaad samahan nga pagdawat sa Espiritu Santo, wala lain mga apostolis sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa adlaw sa Pentecostes. Karon tanawon ta. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, nganong nahitabo nga dunay pagpamatuod namo sa dapit sa Espiritu Santo. Dinhi na ta. Kung ngano nga dunay pagpahimatuod namo sa Espiritu Santo, bisa pag unsaon pagsupak-supak ni Mitchell Bindilio, ang amo diya kag iya manggong diyang prinsipyo, walay mabasa litra por litra o ido, wala gin may lagi nagpamatuod yun nga kana litra por litra lagi. Ang amo diya dunay ba Espiritu Santo wala? Ana, pag naa, una. Pag maingon mi karon nga naami dili sa pagtulon ang PBCM, ug naami giila nga Espiritu Santo, kung sayop na para di mo, di na imong problema o problema man pananglitan para di mo, pero para namo di man na problema. Ha? Ingon ana ra. Ha? Ang amoa diha kay nabasa, ug ngano nga nagpamatuod mi, di po mi magpamatuod ug dili po mi ingon nga makasiguro diha sa Biblia. Nga doon lagi po Santo. Bisan pa na gibo na sa adlas Pentecostes. Unya ni abot. Natawo si Mr. 1935. Gibasa man ang Bindilyo na. Kana na Sbailos. Gibasa na niya. Pagkatawo kasi sa pagkatawo master. Nga na po na pagtulon ang PBCM. Iya po nagikuanan. Pwede pabati na muna. Kanang iyang gihingon nga. Kanos natukod ang PBCM. Nagsunod man ang istoryahan na. Anak ramang orasaha gisulti na. Oh, tatapa ulahin na 1977 na restro 1971. Pwede ang Espiritu Santo tuig 33 ED. Masao man karon pagkatuman ana, di mahimo gyud og pasagdan. Mahimo nga dili tinuod ang PBCM, pero ngano nga duna na ang pagtulo PBCM. Ingon ani ra. Katong Espiritu Santo nga gisaan sa amahan nga ibubo, dili naman to kinahanglan pangamuyoon pa. Kining nagpamaton ni sa dapit sa Espiritu Santo tungod sa hinungdan nga duna pay gisaan ang atong Ginoong Kristo, kining saad, mauna po ang saad sa atong Ginoong Kristo. O ang katumanan ani, kato sa una pagbubo ni Kunsan, dito sa mga apostolis, kini makig-uban na ang Espiritu Santo. Mauna na, giyon sa pagsaad. Brad Disrael, giyon sa pagsaad ang Espiritu Santo na pagnawa ni atong gipamatudan karon kung saan gipahayag sa Brad Hernan, kung saang saad ani. Na Brad Macarayo ingon nini ang saad atong basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa 17 atong pagbasa pero ang atong basahon sa Biblia mao ang unang hubad sa King James nga ang pinadayag gitawag og buhat o Santiago Gitawag og bugna. ang buhat mo kini ang atong mabasa mga igsoon. Kung nahagugma kamo kanako magbantay kamo sa akong mga sugo. Og ako magaampo sa amahan, og siya maghatag kaninyo og lain nga maglilipay, aron siya magapuyo uban kaninyo sa walay katapusan. 17 nga maong ang espiritu sa kamatuoran, nga ang kalibutan dili makadawat, kay dili niya makita siya. Bisan may laapan, makaila kaniya kay mupabilin siya uban kaninyo og anha kaninyo. Mao kana Brad Macarayo. Oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ingon ana ang pahayag nga ang Espiritu Santo gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Muna giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan diha sa Biblia, ang giingon diha matupad ni Kristo ako mga muyo sa amahan. Ako magaampo sa English. If you love me, keep my commandments and I will pray Father and He shall give you another comforter. Busa sa atong nabasa, naapay gipangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo nga Espiritu Santo. Unsa man mangamuyo ko sa amahan? Aron iyang ipadala diha kaninyo ang manlalaban nga Espiritu Santo nga makig-uban kaninyo hangtod sa kantoran. Ang katong gisaad sa amahan, di naman to kinahanglan mangamuyo pa. Di naman kinahanglan ampuon pa sa atong nabasa. Dunay saad sa amahan, di na ampuon. Pagkatuman nga ni abot, pagbuo, adlaw Pentecostes. Ang nagsaad ang amahan, doon na po gisaad ang Espiritu Santo makig-uban sa mga kauhan hangtod sa kantoran. Sa atong nabasa, na nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, dinhi na ang atong pagpasabot. Una,
kung doon na may pagkunsad sa Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes, gipadayag kato sa mga nakadawa nga mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Parsyal o patinga lamang katong nadawatan nila nga Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Niya Brad Makarayo, atong basahon diri sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22, siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu nga ingon nga patinga sulod sa maong mga kasing-kasing. Katong mga nadawatan sa mga apostoles panahon sa Pentecostes, patinga to sa ato pa pasiuna. Oh, busa parsyal, patinga. Sa ato pa doon na pa'y kay parsyal, doon na pa'y kasunod pa rin pagpatay kay pantalon ba? Butang pananglitan lukat 1,000. Nangayaw down payment ang katong katong nagtahi. Nangayaw 500 katong nga, 500 mong ihatag. Nagpasabot ba katong 500 okay na? Maora to? Wala, gitawag to patinga. Parsyal lang, paglukat na nimo adto, pagkakuan gihatag na po nimo, ingon nga kumpleto na ang bayad mo. Ingon ana gyapon ang ilang nadawatan, patinga lamang. Sila nakadawa, nakarga sa Biblia. Gitag na sa mga propeta ang nagsaan ba ang atong Ginoong Yuba? O gipaluap sa atong Ginoong Kristo. Pag abot na po ni Kristo, saan na po siya? Ang pagsaan niya, di patuyo na niya. Ang ato lugar Ginoong Kristo wala may balo nga. Ang kato dili ato kinahanglan nga ang puon pa. Dili na to kay para basig dili na idayon pagbukbo. Madayon gitong bukbo. Di na to kinalan ang puon pa. Pero ang atong Ginoong Kristo nagampo siya, nangamuyo siya parang ikapadala ang Espiritu Santo manlalaban diri sa kalibutan. Aron makig-uban sa mga katawhan hangtod sa kanturan. Muna ang tao musugot og sa dili natural. Tanan nga mosupa karon. Tanan nga mosupa katungod na may kasayo pa na PBBM. Okay, ngano man pero hunahunaan ninyo hinuktukis makadaghan. Kamo karon nga maghunahuna nga nasayop ang PBBM bisan pa kamo. Ang paglantaw sa mga dili kauban ninyo nasayop pud mo sa pagmatuod ninyo. Ingon ana ra. Nasayop mo. Ingon ana ra sama ni Bindilyo gud. Kisi-kisi magis Bindilyo. Ingon ana sistema. Katungod na sa matag usa. Pero kung dili nimo kauban o palantaw nagtuo ka nga husto ka doon lagi mo supak nimo katong dili nimo kauban busa dili mo ginagin ang mapaabot pagkatanglagan kami sa upang atong Ginoong Kristo sa iyang panahon sa una ngano gidawat si Kristo ang atong Ginoong Kristo siya Dios wala tanan ba nahimong kauban nakabig ni Kristo bisan pang nagpadayag siya ang Dios dagko nga milagros kamo sa apostoles wala lagi mo supak natural na paglili dili na tinuod mao na ang gawas nara na sistema. Pero doon na bagihimo ang kasangkapanan, Brad Ziggy, sa diha nga matuman mo abot ang Espiritu Santo gisaad sa atong Kristo pinaagi sa pag-ampo. Morning kasunod ni ato Espiritu Santo, kasumpay na ni ato Espiritu Santo nga pagdawat kini makig-uban sa mga katawhan sa atong nabasa sa Biblia. Doon na bahimo ilhanan sa mga tao nga naa diha ni dawat nakig-uban ang Espiritu Santo kanila unsa dayoy ilang luhaton o trabaho. Ato lang baton sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon ug dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pindadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nga andoy sa pagsudo. Oh, busa na anday diha nga nakasulat sa Biblia mga tawo nga imong kasangkapanon kung kinsay katumanan kami nga mga ministro sa pagtulon ang PBCN. Wala ra. Mo dinhi nagkisikisis Bindilyo. Ngano nga musupak siya ingon ana nga sistema kay dili man siya makadawat natural nga mao ginagimong ipadayag pero sa imo hapon og itira na sa BCM nga ikaw puy tinuod adi hapon mahitabo pod kung moingon ka butuo mo mga ministro sa BCM imo pa dili tinuod wala ra sistema mao ginay mo gawas ingon ana karon ato na susyon sa nakasulat sa balang kasulatan mao na nga ang pagtulon ang PBCM sa diha nga naa nagpamatuod may kana kay naa sa Biblia. Naa diha nga giingon diha dunay kasumpay, dunay mga tawo nga himong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Ingon ana ra nga sistema. Basta kay ang tanang paningkamot karon musangko ra gyud na. Dunay gisangkuanan ang tanan. Ingon ana ra, mapamatuod ra gyud na. Tanawa unsay gisangkuan. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gisupak sa daghang mga dili magtotoo sa una. Ang gisangkuan ra dunay gisangkuan. Niabot ra gyud ang panahon nga napamatud-an bisan pas tibuok kalibutan halos nituo nga atong Ginoong Kristo. Tinuo ra pagbalik mga apostoles. Mo na gisangkuan, mao gyapon tanan karon, musangko ra gyud puta. Ana ra do naman tay sangkuanan. Yung ana ra na sistema. Karon atong susun kasulat sa balaang kasulatan. Dinira
Doon na bagay pagpangalagad sa Espiritu Santo, Brad. Rome, kung natong hisgutan sa Biblia, kay ang pagtulon ang PBCM na sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Kita nangalagad o nagpamatuod ta. Ingon nagpamatuod ta, ingon nga walay babasa nga doon pagsunod sa Espiritu Santo. Naaba, Brad Rome. Doon na gyud Brad Makarayo. Ato lang basahon ni sa Roma sa Kapitulo 7, versikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu o dili sa ilalom sa karaan sinulat nga kalagahan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang nakasulat sa balaang kasulatan, ang pahayag niya nga doon na gyoy Espiritu Santo, nga doon na Espiritu nga magbago kita sa pag-alagad diha sa Espiritu. Unsang matanga sa Espiritu din diha magbago pag-alagad ang mga tao sa gibasa ni Brad Rome, Brad Israel. Diya itong basahon, Brad Makarayo, mga kong sitas, pero basahon kining Knowles Translation. Mga kong sitas, gingon, apan karon kita pagawas nagikan sa balao tungod kay kita nangamatay na ngadto sa nagkupot pag-ayo kanato aron kita mahimong mga ulipon sa bag-ong diwa pinaagi sa espiritu ug dili sa daan nga diwa pinaagi sa sinulat sa mga kalagda. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang gibasa sa pagpahayag dito, palihog pagbasa ang gibasa ni Brad Israel, ang katumang nakasulat sa palihog pagbasa pud sa ang buhing pulong diya sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6. Niya. Sa maura gyapong sitas pero nga atong basahon kining ang pulong sa Dios sa size gingon. Ingon na ini atong mabasa mga apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato nga ingon atong pag-alagad sa Dios karon sumala na bagong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, katudi ay mag-utas pag-alagad sa Espiritu. Kung sang matagal Espiritu Santo sa gibasa nimo Brad Israel sa ang pulong sa Dios nga translisyon. Busa ingon ni ana, busa dunay pagbagos pag-alagad. Asa ang pag-alagad? Diya sa Espiritu Santo. Mauna nga ang pagtulon ang PBCM sa pagpangalagad niya sa dapit sa Espiritu Santo. Kay naa diha ang buluhaton usa sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo, mao nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Unsay prueba, Brad Hernan, kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia sa Juan 14:25-27. Okay ni Brad Makarayo, atong pagbasahon ang sitas nga imong ginaingon sa Juan Kapitulo 14 versikulo 25 hangtod sa 27 ang atong pagbasahon. Kining nga butanga gisulti ko kaninyo samtang anya pa ako uban kaninyo. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa Amahan siya mao ang magatudlo kanyo sa tanang butang ug magapahinomdom kanyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan kinahanglan dili magakol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. Mao kana Brad Makarayo. Mao na nga sa diha nga ang pagtulon ang PBCM naa sa pagpangalagad, naa sa dapit sa Espiritu Santo pagpamato. Doon ay pagtudlo sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema. Sa diha nga siya nang mutudlo sa tanang mga butang. Ingon ni ana, ang pagtulon ang PBCM naa sa dapit sa pagsunod sa Espiritu Santo. O kung kami nagpamatuod man sa nakasulat sa balaang kasulatan ng Espiritu Santo, doon ay pagpangalagad sa mga tao, pagbagos pag-alagad sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mutudlo sa mga butang adto sa mga tao. Doon ay trabaho ang mga tao nga naa diha sa dapit pagsunod sa Espiritu Santo ng alagad unsa man magwali sa Espiritu Santo mutuhan tao sa dili unang Pedro 1:12. Ingon ana nga sistema mo ta nay bikil. Mo bitaw nagisupakan ni Mitchell Bendilio. Ingon ana ra sistema supak lang. Supak lang. Ingon ana nga sistema. Sa pagpamatuod namo na ang amo diha gipamatudan. Sa pagpayag diha mutuo pero ikaw nga nagsupak. Hula-hulas makadaghan tanan bang tawo gituong sa imong gipasakupan? Dili oy. Kung sila pa pasulti sa pagkapila pa ka mangungat sa imong liog ikaw pamatuod ka imo tinuod Mitchell Bendilio ang pagpamatuod ana dili kita nang tawo mudawat sa imo ha. Ingon ana ra nga sistema. Ha? Muna ko to pagsupak-supak natural. Ha?
magsupa kay dili magtotoo. Ingon ana nga sistema. Pero ang ato diha mao ni pagkatukod sa PBCM 1967 na retro. Tuig 1971. Mabasa sa bylaws na adya. Matakli nimo ang unang panid na adya. Makita ko na yun nimo ang naadya ang message sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Makita dahil nimo ang mga board of director diha. Sa diha nga makita nimo ang mga board of director na adya diha. Unsay katuyuan? Na diha makita ra, tapad na. Pagtapli nimo sa panid naa na diha ang mga ulagway sa mga board of director na apo dayon ang purpose ngano unsay ngalan ani nga pundok gitukod. PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ang purpose una, number 1 gi paingos number 3 ginambira na. Kanang number 1 paingos number 2 na makita nimo diha nga naa diha unsay ngalan sa gitukod. PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Unsa dayoy dibutang na diya na adi ang katuyuan pagsangyaw sa Kristohanon nga putulunan. Unsa pa? Pagtabang pinaagi sa mga nanginahanglang tabang, medical o dental. Mao na nga ang dakong tumong sa pagtulon ang PBC. Mao ra man na. Ingon ana nga sistema gitukod mao ni. Dunay buluhaton nga pagsangyaw. Ikaduha, dunay buluhaton pagtabang sa mga balatian. Pagpanambal, bisan pa dental. Iyon ana nga sistema. So ang naitabo dayon diha nga pagpahayag. Mao nga pagtukod ni master sa pagtulon ang PBCM. Sila nga nag-una sa PBCM. Ni ato 1967 paingon sa 1971 sa diha nga giparehistro na. Daghan ang tawag, daghang nagpasakop ngano dili kay istorya lang ang gibuhian sa mga nagmisyonaryo-misyonarya sa una. Nagpadayag ng lakaw sila kay ang purpose pagpanambal man. Hayo baylos dili ka pruibahan. Nanlakaw ang mga misyonarya sa una. Unsay hinungdan nga nagdaghan ang mga sakop sa PBCM. Kay halos diha ang mga kabig. Nakita sila nga ang gipasabot. Nga pagsangyaw. Dili kay sa istorya lang. Kung dili na diha nagunot kabisan pa ang pagpanambal. Gibuhat na sa mga misyonaryo o mga misyonarya. Ingon ana nga sistema. Kay doon ay buluhaton nga pagpanambal. Pag doon ay musufak naman, doon na may nasakop sa PBCM. Ingon ana nga sistema. Ana, sa historialism ba yan ayaw patuhon? Biblia na nga, naplastado na ang pagwalis sa atong Ginoong Kristo. Pero ang question, pag-iisis niyo mga Espiritusantong istorya ra, wala diha naglunot, nga naa diha, unsay pruiba mo sa imong gisulti. Butang ta panalitan panahon sa mga apostoles, sa diha nga nakadawat sila sa Espiritu Santo, ni punsad ang Espiritu Santo kanila, na diha nga dawatan nilang mahon. Naman itong nas Lucas 9:1 o 2, nag-ayo sila sa mga balatian. Na nagpamatuon mo sa napit sa Espiritu Santo. Pag-abot na ng istoryahon ka na karoon na dili na ito mapamatundaan. Nausaon pag kamimbro sa tao. Mauna siya nga sa panahon sa kasaysayan yun sa PBCM. Nagkapig halos ang kadaghanan niya sa pagwaliman o nagpatuod niya. Pinaagi tagahom sa Espiritu Santo doon ay mga nangaayos ilang balatian. Ingon ana ra nga sistema o plastada. O dili kay kana lang. Ang usa nga purpose nganong ang PBCM nagpabilin kay dunay dakong atubangon sa tibuok kalibutan. Unsay dakong atubangon sa tibuok kalibutan sa tao? Dili kay balatian lang. Mao bitay purpose nganong Espiritu Santo magtudlo sa tanang butang. Ug unsa ang mga butang? Usa sa itudlo sa Espiritu Santo brajige kun atong susiyon ang nakasulat sa Biblia kay siya mo tudlo man ug ngano man nga kita niya sa pangalaga dapit sa pagmatuod sa Espiritu Santo. Ato lang basahon ang pulong sa Dios sa Efeso Kapitulo 6, versikulo 17. O gamitan ninyo nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Pusa, di ba kasama og kanang espada ang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo kaninyo? Tinaw sa gibasa ni Brajige? O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamitan usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios. Kisay naghatag? Nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Una, kisay naghatag sa pulong? Espiritu Santo. Mauna siya nga, nganong ingon ana nga nagpabilin, kay dunay dakong sa gumagon ang tao. Musugot ang sadili, mupadulong yun ang tanan diha sa tinuod nga pagkaistorya. Maabot og diha na unya masulayan. Ingon ana ra nga sistema kay palabuton man. Karon, alam sa kaunsa ang pulong nga gitudlo sa Espiritu Santo. Di kasama ang espada. Unsay ika garantiya ni anak kun atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Rome?
pulong gyapon na sa Dios magaluwas sa gubat ug sa tinggutong brad makarayo. Ato lang basahon dinhi sa nakasulat sa Hub sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. O mao na, nga naa na, mao na yung purpose, nga nung ang Espiritu Santo, gipadala sa atong Ginoong Kristo, magtudlo sa tanang mga butang, magtudlo siya sa mga pulong. Unsa man na, naay gahom, kay gipakasama ang espada, una, diha sa kon tanawag di ba sa Brad Rumi kaganiha. Di ba ang gihatag sa Espiritu Santo pulong sa tulong sa Dios? Unya dito sa nakasulat diha gipakasama ang espada, sa dibasa ni Brad Rumi, sa tinggutom. Magaluwas siya kanimo unsa pa yun sa kamatayon, sa paong sa guba, gikan sa kagahom sa espada. Muna ang pulong sa Dios gamhanan, muna na si Bruhanon 4:12. Oh. Na karon atong lantaon mo na nga mo sa magpadulong ra ta diha. Mo bitaw nga atong Ginoong Kristo nagpasidaan. O say pasidaan sa atong Ginoong Kristo Brad Hernan, bahin sa pulong sa Dios. Basahon to lang Brad Makarayo ang Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 mo kini ang atong batagan. Apan kaniya mitubag siya nga dagaingon, nahisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga bagagula sa baba sa Dios. O na, kanang istorya ha, nahisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. May tabok ba yun na? Ang tubag, may tabok nga naman. Muabot ang panahon. Muabot yun ang panahon. Nasa Mateo 5:18, walay pagkasayloan sa kasuguan basta sa kulit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Tumanon man na. Walay kudlit. Walay kudlit, di pagamian pa tulpok. Dako pa ang kudlit kumpara sa tulpok. Di pagamian pa. Tumanon din na ang tanan. Busa, mupadulong, may tabok ba yun na? Mahitabo nga naman ang tibuok kalibutan na ilalom na sa pagtagna sa Dios nga kana matuman. Huwat na lang ta sa panahon nga kana tumanon. Nga maabot ang panahon nga ang wala na'y makaon. Nga naman. O unsa may imong makaon ang yuta himuon man nga walay sulod. O pagalaglagon. Ang sa prueba na sa Biblia Brad Israel. Niya ang prueba na Brad Makarayo itong basahon diri sa nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6 gingon. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Yuba maoy nagsulti nining pulunga. Sa gingon, tungod nini ang tunglo milamoy sa yuta ug sila nagpuyo sulod niya nahingkaplagan nga sad-an ang mga pumuliyo sa yuta nga sunog ug yutay lamang ang nahibilin. Busa sa nakasulat wala ang kasulatan. Mao may ingon sa Biblia. Nga matod pa sa atong Ginoong Kristo, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kung dili sa matagpulong magagula sa baba sa Dios. Unsa pa man unya anang panahona, nga atong makaon panahon, nga ang yuta himuon nga walay sulod na. Ha? Himuon nga walay sulod. Tanawa ang Mateo, kapitulo 5, kapitulo 5, bersikulo 18, ay pagkasayloan sa kasuguan, kasi sa kulit, ang tunatanan matuman, pag himuon nga walay sulod ang yuta, pinagis tunglo ka mo sunog. Ngani kung lang taon mo sa gibasa ni Brad Israel, jutay lang ang mahibilin. Ha? Nga nung nasunog, tungod kay kaslagan ang mga pumuluyo sa yuta ka sa daan. O giingon, jutay lang mahibilin. Muna'y among giingon, nga wala na magtumbok, tanawa gani, kanang jutay lang mahibilin, nagtumbok ba na o grupo? Wala. Nagtumbok ba nagngalan sa tao? Wala. Kaya ang unon ra, diha taon niya kadato na masulayan, inig-abot ni anak, nga mula atas na gid ni anak giingong tunglo nga masunog sa yuta. Ikapilang tunglo. Nga mo niya mong giingon. Nga doon na pata, kita tanan ng mga tao sa kalibutan, maatubang kita na. Nga naman, mao man ay panagna sa nakasulat sa Biblia. Karon unsa man ang nakasulat sa Biblia atong susiyon sa Biblia Brad Jiggy. Kung tunglo man ang muhimong walay sulod sa yuta, ang muhimong walay sulod sa yuta. Unya mosunog sa mga tao nga naa hingkaplagan nga sad-an. Jutay lang ang nahibilin. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon atong susunod ikapilang tunglo ang mosunog sa yuta. Ato lang basahon ang Bugna, kapitulo 11, bersikulo 14. Ning agi na ang ikaduha katunglo. Ani karon ang ikatulo katunglo mo abot sa madali. Busa, ikatulong tunglo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaan kasulatan. Karon agi na ang ikaduhang tunglo. Karon matubang taong ikatulong tunglo. Maunang tunglo nga mosunog sa yuta mohibong walay sulod sa may makaon sa tao. Ingon ana nga sistema. Inig-abot sa tukmang panahon. Munay giingon, Dios na ang nahibalo ni ana. Tuwa ang paglaom nga unta ang mga tao na makaplagan. Nga dili makaplagan nga sadaan magyata pero doon na magijutay nga maghibilin. Tiamo sa pasidaan lang yun sa atong Ginoong Kristo.
Kung unsa ka, una-una, alinaw na nato ha, kung unsa ka kuyaw ang lunod sa unang panahon ni Noe, mas grabe ning atong tubangon kining tunglo nga musunog sa yuta, ikatulo. Ngano man nag-ingon ang atong Ginoong Kristo sa Mateo 24:21, kay unya moabot ang dakong kasakitan, nga ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Hangtod karon kung kini mahitabo, dili na gyud mahitabo pa. Sa ato pa, dunay dakong kasakitan pala abuton. Ang dakong kasakitan, grabe na. Wala na may tabusukan sa pagkatukon sa kalibutan. Diyaw mo, ang ikatulong tunglo, muhimong walay sulod sa yuta. O sana kayo may tabo sa yuta na. Hayan buhaon ang pagkaon sa mga tao. Ginagmay lang gani karon o tanawa ang Ukraine karon og Russia. Kung ato kon ang naa dito og walay suportar sa mga kuan karon dito sa ilang mga konsumo mo ba nagalisod. Wala ra ang sistema. Apektado. Unsa nakaha kung moabot ninda kang tunglo nga mosunog sa pumuluyo sa yuta ug niya sa naong yuta. Muhimong walay sulod. Karon, unsa ba ang ikatulong tunglo Brad Romy nga mauni ang napasunggyod sa mga tao dinhi sa kalibutan? Pag matuman ni kini nga nakasulat nga kini nga panagna gisulti ni. Kaya naman si Bruhanon 1 bersikulo 1 ang Dios misulti kaniadto sa nang kapanahon pinaagi nga pruta panagna ni daan. Gisulti ni naghuwat na lang istukmang panahon kanos ani mo lagapak diri sa kalibutan. Diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Tan-awon ta Brad Romy. Unsa ba ning tunglo nga maoy muhimong walay sulod sa yuta? Pero naay dutay nga panghibilin sa atong basa nga nakasulat sa Biblia. Mao kana Brad makarayo ang kusog sa gubat. Atong basahon dinhi sa Isayas. Sa iyang kapitulo 42, bersikulo 23 ikama nato sa 25. Kinsa ba ang ana sa taliwala ninyo nga mupatalinghob nini nga mamati og mupatalinghob sa panahon nga umalabot tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. O busa, nakasunog. Unsa man to? Kusog sa gubat. Unsa man ang tunglo nga musunog sa yuta? Ikatulong tunglo. Unsa man ang musunog sa yuta? Kalayo. Unsa man na? Ay gitawag na o kana ikatulong gubat sa kalibutan. Ikatulong tunglo, ikatulong gubat. Munay among gingon, mulatas gyud ang tao adi musugot og sa dili. Ang nasulat na. Naghuwat na lang na tukmang panahon kanos ana ibukbok sa Dios. Pareho sa pagbukbok sa Espiritu Santo. Pag-abot sa alas Pentecostes na hitabo. Ingon ni ana ang plastada nagkasulat unsay kalambigitan sa Espiritu Santo. Dakong kalambigitan, magtudlo siya sa mga pulo. Talang sa kaunsa basta alam mo. Kapitulo 5 bersikulo 20 sa tingguto magaluwas siya kanimo og sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Pero tanawa gani mo na giingon. May panahon pas pagsupak o may panahon pas pagdawat. Basta kami nagpamatuod na. Pag abutan na naghuwat na lang ng tukmang panahon, parehas gisulti go, gisaan ang Espiritu Santo sa amahan, ibubo sa kaulahian. Nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, paabot mo sa syudad, diri sa syudad hantud magsuluban kamo gahom. Sa diha nga mukunsan ng Espiritu Santo kaninyo, madawat ninyo ang gahom sa diha kakunsaran ng Espiritu Santo. Natuman pag-abot sa alas Pentecostes, pero pag sulti sa Dios ug dili pa naghuwat sa tukmang panahon nganong ingon man siya, paabotan ninyo. Sa ato pa, dunay pala abuton kini pud kay gisulti, paaboton po ni. Ingon anak mo ni, gubat karon diha sa Ukraine ug sa Russia, mo nang katuman sa gisulting Kristo makadungog mo maggubat-gubat, may tungod ug dungdungog sa gubat. Mateo 24 bersikulo 5 hangtod 7. Ingon ana nga sistema. Pero kung kana unsay duringan, Dios ra ang nasayon ni ana. Basta ang sangkuan sa tibuok kalibutan mo sangko kita aning ikatulong gubat sa kalibutan din. Kani ang paglaom Dios ra ug ang Espiritu Santo dakong kalambigitan kay siyang magtudlo sa pulong sa Dios nga naa diha gipagkasama gispada sa kagahom sa espada nga pulong sa Dios. Luwason ka panahon sa gutom ug sa gubat. Gikan sa kagahom sa espada nga mao ang pulong sa Dios. Diha unang bahina mugawas ra ang tanang paningkamot sa tao karon sangko ra ta. Diha na una mapuribahan kay masulayan man ingon anak pag-abot ana panahona. Kung ikaw nagtuo ka husto ang imo, go padayon. Kung ang PBC po nagtuo kini amo padayon na namo. Ngano man doon na kita sa kuanan. Mulatas man kita ang makalatas ani diha gyud unya masulayan.
Ana ramana kay waton ramana ang tukmang panahon. Mabita nang ingon ni Pablo nga ang matag usa mulatas kita na sulayan kita bisan pas tagsa nato kabinuhatan na abas Biblia Brad Hernan. Na Brad Macarayo, basahon ta lang ang unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 mao kini ang atong mabasa mga igsoon. Ang binuhatan sa matag usa makita raw niya kay ang adlaw sa hukom magapadayag man unya niini sanglit kadtong adlaw. Ikapadayag man pinaagi sa kalayo ug ang maong kalayo mao ang magasulay sa binuhatan sa matag usa. Oh, mao nay pruba. Ang atong binuhatan nga pagpamatuod, panglimbasog nato sa pagwali, panlimbasog nato sa pagpamatuod, panlimbasog nato sa atong pagkanaan ng alagad ta. Musangko ra na. Basta kay ang naa diya wala ibutang, nga naa diya nga nagtumbok nga mauni, Isayas 24 bersikulo 3 kama 6. Jutay lang ang mahibilin. Kanang ingon ana nga sistema diha na unya ang lutsanan kay ang makalabang ana ni anang panahon na mao gina diha na unya maila ug masukod ang matag usa. Magpaabot ang tana sa pagkakaron. Sino pakay pa ni karon pero inag-abot sa panahon diha na unya ang mahitabo. Ingon ana ang sistema mga kaigalaan mga kaigsunan. Mao bitaw nga kami nagpamatuon ni sa dapit sa Konstanto dunay tumong. Wala mi nagpamatuon kay walay tumong. Oras na lang kung Brad Hernan, Brad Rome, Brad Jiggy, Brad Israel ang atong ang wala nato. Pero sa ato karon sunod, moisgot lang gyapon ta niini atong gyapong sisgutan ang parte gyapon sa kay pagpahinumdom sa tanan nga mga kaigsuonan sa pagtulon ang PBCM gikasultihan nata ni Master Daan. Nasayod nata ug unsa ang gitudlo ni Master ug unsa pod ang sangkuan. Igo na lang tas pagdumdum sa ebanghelyo ni Master, igo na lang puta pag-amping sa gipampingan ni Master. Kung unsa man ang gipampingan sa PBCM diri ni Master, ampingi lang hangtod mulatas ra gid taan ang panahona kay ang tanan mulatas ra gid ni anang dakong katalagman ikatulong tunglo sa kalibutan nga mao dakong kalisdanan nga mao ikatulong guba sa kalibutan. Ingon ana ra ang sagubangon nato diri sa kalibutan. Busa wala naman kitay oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dionis Sr. sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Karon sunod Domingo, tumano na namo tang among giingon, pamatundaan namo nga ang mga istorya ni Mithil Bendilo iyang atake namo siya ra pod mao nagdiunay niya atake iyang kaugalingon. Kini na lang ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo gubernador sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusap si Brother Jiggy Macarayo. Kinusap si Brother Romy Rama Camus. Kiniusab niyo sa ibang lista Brother Hernaldo Pipi. Kiniusap si Brother Gistrel Macarayo Kamingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina mayong gabi nga natong tanan.